Welcome to Campus Chronicles! Kasinatian sa mga tinunan, I am Mary Bernadette Labaya, together with Ayeesh Daan. And Keira Valerie Garrido. And we are your hosts for the episode of this talk show. So guys, taas kayo tong bakasyon sa, pero it's not something to be grateful for kay daghan kayo tag calamities nga na experience. Una kay kuan ta gilinog nya imbis magklase na tabalik after many weeks kay naa na say bagyo nga naabot. So nalipay ba mo nga taas kay atong bakasyon? Ikaw, Ayeesh, nalipay ka. Ako, for me, wala gyud kay aside sa wala tay baon, wala po tayo ma-learn sa school. Diba? Kay we go to school to learn. Yeah, aside sa walay baon, makadepress po if masta ka sa balay. Uy. Bitaw, best, speaking of depression, nag-all jud ko. Kay, akong mga shopping, agi-order pag classes ba, nangabot na niya. Na problema ko kay wala ko ibayad, kay wala na ko inaabot nga ban ba. Pero, kidding aside, kamusta man mo? Kamusta ang tanan? Well, for me, thank God kay my family, kami dito kay okay ra gyud mi. Pero ang mga tao, I am from Talisay niya. Mga tao dito na igo jud sila, especially sa katong bagyo. Grabe gyud ang damage dito, like submerge ang mga schools, ang mga balay kay gianod, tas daghan tao nga like na dead jud ato. So but greatly kami kay okay ra gyud mi. So how about you, girl? Yan, as for me, kay okay raman sab sa as someone na living sa Lapu-Lapu City. Nya, prone man gid nagbaha ang Lapu-Lapu City, di ba? So may na lang gyud nga dili kaayo siya like as in grabe gyud nya. Karon kay breathing pa man gyapon. Kami be, kay okay rami. Fortunately, okay rami, pero unfortunate sad sa other members of our family kay na ako'y cousin nga nagpuyo sila sa Talisay and ang ilahang balay man gud kay naanod due to bagyong Tino. So, aside, it's very sad sa nga kanang pobre kayong Pilipinas nga we live in poverty jud niya ang government kay maghatag sila muingon sila nga muhatag sila financial aid. Pero can we really can that financial aid really help us? Yeah, exactly. Kay di ba? Let's take the public schools for example. Yeah. Dugay kaayo nag-open balik ang classes. Kay ngano? Kay daghan kayo infrastructures nga naguba. Pero nganong dugay kaayo giayo be nga daghan man ang dapat og kwarta ang gobyerno, di ba? Kabaw ba mo nga ang budget sa DepEd karon lang nga year is 737 billion pesos. Grabe kadako. Dako gyud siya. Maka-feel ba mo sa 737 Ako girl kay billion wala pesos? gyud kay nakoy sister from both sila from public school and makita gyud nimo like shifting bitaw lang klase Yeah. naglock sila og classroom naglock pud sila og kanang mga basic necessity bitaw nga makita nimo sa kuan like chairs tables like naabay kanang chairs og tables bitaw nga wood sa public school di ba na unya naay uban na skilled ang gamit nila is monoblock so asang budget pa dong unya sa ako pong isa ka sister college na siya wala sad sila nagklase sila hallway which is makapangutan na kita asa man pa dong atong budget di ba Diba? kini naatoy dagang budget pero nganong in animal like we don't deserve It's very this. disappointing. Yeah. Just. Speaking of shifting of classes, 'di ba? Ara gid na to makita gid ba nga mao gid na ang hinungdan sa kanang lack of mga classrooms, infrastructures. Nya luoy kaayo jud ang mga students nga in need gid kaayo of education. Kabaw ka, kanang aside from lacking of classrooms, basic classroom necessities is a Yeah. very big problem. Kabaw ka, akong cousin, since nag-start ang classes this school year, wala sila'y tables. Diba? Sa monoblock chairs sila maglingkod. Magsuwat sila, they have to find their own ways para unsaon sila makasuwat comfortably. Nya, kanang, it's very sad no nga ang atong mga parents kay taxpayers. Yeah. Pero the children, the students are being asked to bring or buy their own table para makaskwela sila og tarong, para makatuon sila comfortably. Exactly. Diba? So, later guys, mag-ask me og opinions or questions sa inyong mga viewers and we will read your answers live. So, what are we waiting for? Let us delve into the main topic for this program titled Philippine Public Schools. Poor facilities and lack of basic resources.
For today's episode of Campus Chronicles, kasinatian sa mga tinunan, we will be talking about the issue of the poor facilities and lack of basic resources in Philippine public schools. Okay, so karong adlaw atong hisgutan ang mga poor infrastructures and lack of basic school necessities that the Philippine public schools fail to provide, and how this affects students along the way with the common challenges they face every day, diba? Nakakuan ba mo? Naka-eskwela ba mo public school? Yeah. Yeah. Ako, elementary, high school, and senior high school sa public school Public jud ko. school. Kita jud na akong mga problems jud kay among lingkuranan gani pag senior high school, among classroom, laboratory dapat siya. Batungod kay kuwang-kuwang mig mga classroom sa kay dito ra mi mag-class niya. Among lingkuranan kay imagine ha, more than 6 hours every day may mag-eskwela nya among lingkuranan kay stools kanang walay sandiganan. Kasakit ana sa Gani. luyo. Unya, ako sad kay pag grade 11 ako, naka-school ko ara sa public school. Unya, makita gid bitaw nimo nga ang tagsud ba lang ka sa gate kay makapangutana mo question mark din akong utok. Asa ang pondo? Asa ang budget? Diba? Kay magklase man gud mi sa una. Ay, imagine na shifting pagod na. Partida grade 11 kay morning classes. Tapos ang udtoan na kay grade 12. So, ang kuan na dili na mo matakol gyud unsay dapat itakol anang adlaw kay lagi naglock sa oras kay naa na po'y sunod mo gamit. Tapos nasa times nga kanang sa like wala na gyud magamit ato mi sa gaklase sa hallway. Unya, hallway pa jud siya sa mga classrooms. Dili pa jud siya hallway nga plain hallway. So, naay like mag bitaw mag all together ang Yeah. saba ba like Kapoy ana. kapoy gid siya. Yeah, ako po kay gikan po ko public school, elementary ug high school, senior high ako na napunta na gid og private. Nya katong experience na ako sa public school kay grabe gid siya like murag lisod jud kayo ang kahimtang ba kay pag senior high pag high school na ako kay shifting of classes mi nya kanang lisod gani kaayo kay if from Lapu-Lapu ka nya kabalo ka sa eskwelahan nga Marigondon, grabe kinadaghan jud kay nag-students dira nya maglisod gyud sila cater sa tanang students gyud kay kulang jud kayo ang mga classroom. So ang passion gyud diri kay asa man jud ang pondo, di ba? man jud ang Asa man pondo. jud? Pagawa Dili na siya Iluwa bulsa. na Lahat na ninyo. ako Wala gawas. siyang bulsa. Iluwa na Ihatag. ninyo. Ihatag. Iluwa na ni father. Di ba? Na ni Fat. Feel ko na gid na ni Fat. So, Sunshines, let us watch the interviews that we conducted para mahibaw-an nato ang mga lain-lain nga opinion sa mga estudyante. But before that, for our viewers, what do you think? Kung saan pagpa-improve sa mga schools regarding this issue? Comment down below and we will read those comments after we've watched this interview. So, ang mga port na ilang ipang-install na TV kay limited, I believe. Ang mga electric fan kay ako ba't dili na mo tuyok. Pero na iban gyapon ako tuyok. Ang chalk para sa mga blackboard ay wala kay makita sa hayra. And then maglaman na yung chairs ang mga classrooms. Usahay whenever ka na ang naka-klase, there's too many students. And then nasa yung projector, pero wala yung blinds ang classroom. So, usahay kay medyo suwaw, so di kayo siya klaro. Pero, Kaya sa mga missing sa among classroom kay like ang mga bangko karon kay kuwang gid siya for ever students daghan ra ba kay students sa Diliana, so kuwang kay siya para namo, so nagiuban nga dili makalingkod niya ang kanang sa bangko sa taya na kay siya, so daghan kay mahugaw gid hugaw ang bangko sa likod sa uniform kay ang blackboard put needs sa dog like puti makon kay renovate ang blackboard kay pati gid like siya maglisod ang mga students, so mag study kay ang mga blackboard kay dili kay makapasuwatan og karon. So akong makuan sa uban nga karon kay dapat nga makuan na nila nga ma-take nag-action nga kuan kanang needs sa school. That's all. Okay, so, di ba, makita na to nga murag. Ang problem bitaw kay like kuan siya murag pari-pariha og problema ang taga public school nga gi-face ay lack of kanang basic necessities lagi sa walay balangkuranan, huwam-huwam, walay kanang provided nga chalks, walay kanang basta daghan og kulang ba like mag-interview ta og mga lain-lain ka students from different public schools. Murag ang ilang problema ba kay the same bitaw nga pwede unta siya tagaag
solusyon, pero gitagaan ba good? Diba? O, di ba? Redundant na kayo lang mga answers. Sa kinsa itong pangutanon, parihara silang tubag tanan. They are calling for help. They are seeking for action. Exactly. But is that call really heard? Diba? Di ba? So, we will now watch the second video. Sa CNU main, we do lack facility yun. Especially for us, I'm from BA Communication, specializing in film media, and our course kanang required yun ba, like equipment and facility yun for us, no? However, due to uncertain circumstances, our school failed. Oh, wow! Our school failed to do that, no? To give us kanang facility unta nga maka kanang work on us ba. And it affected me as a student because since it is lacking, no, dapat kanang tagsatagsa mi nga si tawagan ni pangita o kamang own resources kay ang school, like I said, failed to do it. Well, for me, they do, but pero like sometimes ang mga chair na mo kay magkakulang kay ang ubang section magkuha pa without our notice biya. Pero okay naman siya. Para na ako maglisod ni kay ang ubang classmate mo kay magkuan biya kanang magiluganay sa chair. Tas wala na vacant lang uban magkuan na lang magpangita na lang ang mga chair ba lain. As far as I know, sa akong nabal dito sa Museo is ano siguro kanang goods ra ang mga supplies dito sa palitan. If need mo mga knowledge, nara kay library nga matulan kayo. Sa ako ang experience is classroom yun, which is lamot na mga chairs and mga blackboards kay kulang-kulang yun. Kay sa ako ang akong course which is furniture dayon sa among classroom kulang gid mi og bangko nay uban nga magbarog ra gani or maglingkod ra sa kilid. So, di ba sa mga answers sa atong mga gipang interview kay mga konjo na to ba ang mga differences nga nay uban schools nga mohatag gyud og kana mga saktong mga gamit, mga saktong mga needs sa mga students while other schools kay punto where, di ba? So, makita gyud nato ma-reflect yun silang mga answers ba nga kanang deeply affected yun sila sa panghitabo diri sa atong kanang atong mga eskwelahan. Kabe, speaking of deeply affected, pag interview gani nato nila, pag ask nato nila nga, hello, kanang ganahan ka mo kanang partake sa amuhang interview, we are going to talk about nga kanang mga lack of facilities, kanang poor infrastructures diri sa Philippine public schools, nya ilang mga reactions ba kay ni ana jud sila nga sige ganahan kay ko ana. Like, ganahan sila i-voice out ba? Ganahan jud sila like ganahan jud sila action, ganahan sila paminawon kay grabe jud kaayo ang mga problema jud di ay nila. Naminaw ko nila sa daghan. Abi nako ang kaning ako mga na-experience karon, bati na ni pero naa pa jud di ay mas bati. Yeah. To think bitaw pag like during bitaw interview na to, di ba? Nakagita daghan mag-student somewhere dire, di ba? Tas katong to think bitaw nga katong nga student nga usa sa ato na interview kay she was from my dream school. Like, gilook up gid na ko siya nga eskwelahan kay abi lagi na. Like, I heard a lot of good things about that school and of course, mangandoy tagtaas. Pag during sa interview ingon lang bitaw tag nga naapo di sila gi-face ngayon ana. Like, makapangutan na pud ba kay daghan kay gihatag nga good feedback about anang eskwelahan na tos galak da sila to think basic ha, BASIC, basic necessity niya. Gilak pa, like, lingkuranan, of course, bisag ikaw siguro, pila man ka oras sa tong klase, buta na to, college to, half day, tala to half day, sugod tag 7 a.m., 7, 8, 9, 10, 11, out of 12, 6 hours, imagine wala kay tarong nga lingkuranan, ikaw ba, barog daw diha, be. Mag-podcast ka, magbarog. Away daw. Kita ba barang Diba kapoy, diba? Unya, imagine ha, dili ka mo skwela sa usa ka week og kausara, dili na nimo ma-face nga struggle, kausara, may experience ka ana, 5 minutes ka barog diha tas uli na ka. Nari kay ma-learn ana, di ba wala? Oy, nya kaning mga state universities
top-notching schools baya ni sila niya. Dili sila kahatag sa comfort nga gisik sa mga estudyante. Diba, exactly. Lisod kayo na sudlon nga eskwelahan pero nganong dili sila Uy. comfortable mo eskwela. Nganong maglisod sila everyday para mo school. Nganong sila mangita og kanang solution sa mga problema nga dili sila dapat ang musulbad. Di ba? Like, Diba? hypocrite kay paminaon ba nga kanang ilang kuan pa i-brag ang mga top-notchers Oh, ilang yeah. kuan, Kita gid na mga ako, top-notchers sa ilang school, pero in reality, di ay kay wa di sila ikahatag nga tarong needs sa mga students nila Diba? dito. Like, may lang yun sila magpa-proud sa ilang mga kuan. Mauna siya giingon nga gi-claim nila ang victory nga they didn't help to do. Di ba? Kaya nga, like, mag-post sila about ang nilang top notchers. Na pa nilang logo sa Di mga. ba? Di ba? Poster ay kuan wala. Dako ba kayo nga Makita, top-notchers sa oh, gawas? ma-tarpaulin, ma-digital. Diba? Kita ka sa Facebook, so, top notcher from Oh, pero we're not throwing hate man good sa school. We're just kanang calling for accountability Calling them kay out. makita man good na tong tanan. Ay, usap pa sad. Kay nung dumotong, during nag-interview ta, kay, they are, like, ilang gipugngan ang students nga mo voice out for fear nga, like, kanang mabati bitaw sila. Kay, abot lang if ka remember ba mo kato bitaw mga students nga, mahadlok sila mo kuan, nangutan sila nga, confidential ba, ganon, mablur ba ilang na, inana ba. Kay Merg, na bitaw sila kahadlok, if mo voice out sila ba, like, ay, kita, younger generations, we are the voice of the voiceless, di ba? Yeah. Ina-correct. Pero kaan, it's really unfair jud no nga they are being kanang deprived to speak out kay naaman sila rights. They are taxpayers, their parents are taxpayers, so why are not kanang nganong dili sila tagaan og better education, di ba? Dili manggudra kanang tagaan kag nindot nga teacher, nindot na imong Yeah. pagskwela, nindot ang pangalan sa imong eskwelahan, nindot na ka grades, dili manggud in ana. Kay kabala mo sa Philippines 5.86 million Filipinos are illiterate. Oh, And really? 24.8 million Filipinos are functionally illiterate. Diba? Meaning, nganong marisult man sa inana, kay dili nila tagaag pansin ang Philippine public schools. Ganahan sila nga mo improve tatanan nga bright tatanan nga ang atong country mo progress. Pero nganong inaaniman, nganong dili man tatagaan sa education nga atong deserve. Diba? So sa ato mga viewers dira dapat let's all wake up na gyud kay tanawa gyud atong sitwasyon karon o kita students okay pa ba ta? Ginawa ba ba? If we are okay ba, bitaw, if we are praying for a better future, you know, we have to speak out because kanang how we live today is not how we want to live tomorrow. Dili jud inani atong ganahan nga life. Ako personally di jud ko ganahan inani. Kung magkaanak ko, di ko ganahan inani yang ma-experience. Uy kay lisod kayo ang kinabuhi nya nganong palisuron pa man nato dapat mag take action ta kay kita man ang nabuhi today, we have to be the inspiration of tomorrow para mas comfortable ang ilang mga kinabuhi. And speaking of future, di ba kasagaran na gyud sa mga kuan karon mga teachers mas prefer nila di ba nga mo work na lang dito sa kuan outside Yeah, bitaw country like dali overseas outside ba? Pilipinas kay Mas, you mas know, mas tagaan good jud og pay. bili ba mas tagaan jud og bili dito sa gawa sa nasod ang kanang mga teachers. Kabaw ka be ang kanang minimum sweldo sa teachers 30,000 A month? A month? a month. Ang minimum ha 30,000 niya. Kanang imagine kanang 30,000 daghan pa jud kay nagmabawas ana. Diba Nya, in this magkuhan pa economy. sila kanang awa di ba kanang maura na ilang sweldo pero ilang mga classrooms daghag kuwang-kuwang, so expected nga ang teachers sila na po mo provide ana sa mga estudyante. Right. Mga chalks, mga whiteboard, Ban papers kanang print, PTA diba? projects nga ang mga parents nga taxpayers paamuton pa jud sila Pero para lagi na Oh. dagko pa jud. Ang pangutana nato karong adlaw. Asa padulong ang pondo, di ba? So now, mag-read ta og mga comments and mag-give sa tag shout-out. Shout-outs. Okay, so mag-shoutout sa tar, mag-read Sige, tag comments. shout out. Ikaw, what's up man? Shout-out. Okay, so I wanna shout out my family and my boyfriend who's watching right now, and gusto lang ko mo shout out aning mga friends na ko somewhere from
University of the Visayas. Hello, Sir Priano Fat, and hello, Hello, Ninyo. Donna Serata. Ninyo Hello. Kyle Hermudez. Hello, Jerzal Gumera. Lami kayo imong coke, day. Diba? Sulitan imong coke, ha. Kay sunod palitan, tana. And for our com A1 fam sa Hi among- guys, we're here at Sunstar. I And hope you're also for watching my us. kaan who's watching. Hi Enzo. And to my family, hi guys, my friends, to everyone who supported me. Thank you so much, guys. And so, mag-read na tag mga comments. Read Here you na. go. Okay. Ano may gyud na? Ano sa mga comments? Ni Ana si RV Proud Tati here. Go at the end that. Wait, tatawag ko. Mostly, ang nasa comments, guys, is kanang ga-agree gid sila nga. Like, they're experiencing the same things as we're experiencing ba? Which Diba? is, makita gid na to nga, what is going on in the Philippines? Comment your Diba? opinions down below, guys. Kay we need more insights. Kay basin na pa di mas worse ani mong magipang storyaan karon. Wala mi kabalo. Di ba, need na mo yung opinion para mas makuan pa ni namo ang among gipang suryaan, di ba? So now, let us proceed to the next Next video. video. Personally, I think the comfort rooms need to be fixed. Then the labs, since they're all dusty and old na. Mas may more classrooms because a lot of sections, they don't have their own rooms. If I were given a budget to kanang enhance our school, it would be for facilities jud for hands-on bitaw nga mga like laboratories kay I feel like our school has kanang lacking laboratories in terms of other courses since medyo kanang makita man siguro na our school is centered bitaw sa nursing while other courses are not really left behind but kanang in terms of kanang facilities kay daghan jud ang nursing na courses pa. So I feel like it would be nice jud to have advanced facilities, laboratories and everything sa other courses. So guys, ako nakoy question ninyo. What There you is go. it? If you could do something to create change sa mga Philippine public schools, unsa man yung buhaton? Be, ikaw una be? Me? Ako first jud buhaton jud is kanang unsa man, nindot nga buhaton. Nangutan na gani mo yung budget ka Tana mo pa. daw balik. So, ang Sige, akong first yun nga buhaton is kanang i-wake yun ang mga students. Uy, nga, kuan, nga mga mo tarong yun og kuan ba mo voice out gyud sa ilang problems gani kay dili kanang it's important to voice your problems out for para ato na matagaan og solution para dili ta tanan suffer ba para og ikaw dira kay kanang wala kay gilingkuran nagbarog ka dira voice out ka nga ma'am kapoy na kay barog diri mo pwede lingkod na po Be, sige be, butang daw na to situational. Kung ikaw ang presidente, unsa man imong buhaton na kay budget nga 737 million pesos. ay presidente Unsa man? Be, ikaw mag-expect ko nimo nga daghan kay kag comments ba ganahan jud kay imong mga imong eskwelahan kay nindot jud kay nastanan. and kanang money is for education only. First jud nato buhaton is kanang bigyang pansin ba? Bigyang pansin ang kanang mga eskwelahan yun. Takag eskwelahan diri oy nga parehato ka tong gipakita gani mo gay nga picture sa ako Kaya sa, ganiha nga sa nakuan gid sila ba na submerged yun, di ba? oo Even nga, second grabe. floor? Second floor kita na ang lapok. So mo na first na kong buhaton siguro isemento magpresidente na siguro to ang tibok eskwelahan. Di himuon Diba? gid ako Tiles. siyang himuon gid siguro na ako siyang 10th floor. Di ba para dili na siya maabot ang baha dira gyud. Ay dili be. Dapat ang kanang flood control adto na sa lain Mga nga project. At Sila sa itong mga palihokon anak kay dili ta na pikasan ang 737 million. Di ba, Dok? Kay naaman sila budget ilaha, sila ayuan na. Di pwede nga kita ray mulihok. So ug magka-problema ang kanang public schools, dapat amo saluan na kay ang katong mga, di ba? Ang mga nag-cause ana nga problem ba? accountability, di ba? Dili kita dapat students kay we're only students. We are here to learn, we are here to grow, dili we're here to suffer. Ooh, di correct.
Diba? Well Kira said. for Wisdom. president. Vote mo. Be, Kira diba? for president. Be. Comment down below. Once Be, sa ang balata. atong voting system next ko an election ha kay ato ta sa Discord. Yes, Ang ato mo i-vote run na. for president kay si Kira Kira. Yeah. Valerie Walay mo Galindo. kontra ni Kira ha. Diba? Wala. Sige, ikaw be, kung ikaw ang president, unsa man imong buhaton? Ay, president? President. Malig na mangurap Dili, mo ako ka. sa itong tubag. Uy, dili, son. Mangurap man siguro ko, pero sa ako arang papa. Dili, ay, joke ra. But, ang katong kuan ba, katong first ni mga question. Di, ayos na ay, ako sige, ang be. presidente. Kuan, be, ang akong buhaton, like, as a student, bitaw, or like, as individuals nga, kita man gyud ang ga-suffer sa mga problema nga atong gi-face karon. What we should do is we vote wisely, di ba? Yeah. Kay, if we dig deeper, ang dili na sila manglingkod diha if dili ta mo vote og sayop nga tao. Yeah, So, exactly. but dili man ta hopeless. We still like magkupot gid ta sa hope nga naa pa gyud pag-asa ang Pilipinas. Us younger generations, mga Gen Z, diba? Gen Z. A lesson learned is dili jud magpakamang. Dahil hindi During kayo. voting. Ay, pwede rin mo mudawat pero dili mo bota. Diba? Diba? Mindset ba? Feel ako nadamang gud ta sa at dili ta magpa like mind you lang guys, dili ta magpadaan ng mga banda-banda like na. Ay, Oo, di, kayo, pwede tagaan magpanta. lang mo. Hoy, kamo ha, kamo mga mubutara jud mo tungod kay inyong mga idol mubutara ng tawhana. Right. Dili politicians should not be idolized, guys. Yeah, kay sila ang magbuhat sa atong future. Unsa na lang ta dire kung ay awa tong mga politician ron bati na gani kay na sila sa tanan. Unsa pa ka if iboto na to. Iboto. Ang mga mas worst pa jud nila. Diba? Unsa na kahatong kuan sa may na lang gani bisag di sad ko kaingon nga naay politician nga all good jud ang nabuhat kay there is no such person. Pero when it comes to votings, guys, tanan man jud politicians kay evil. Pero wala man tayo lain mabuhat kay kuan man, this is a democratic country and Yeah. we need to have leaders. So let's just vote for the lesser evil na lang good siguro. It's a very kanang messed up thought, pero that's the only thing we can do for now. Yeah, and what we should like put in our minds, guys, kay para bitaw ay hinon dili man gud nato matubag ay dili nato ma-answer dayon or di nato matagaag solusyon dayon ang mga kanang calamities nga to na face karon. What we should do is like we kanang be mindful bitaw ta like let us be involved, not Yeah. in a bad way involved, but let us be involved in voicing out what needs to be voiced out kay we should think that everything is political. Diba? Diba? For me, everything should be political. No, Samot it's na. not should, it must It be political. must be political. Kay kita ano bitaw ta like karon bitaw like every day, every other day kay nagkaungkat-ungkat ang mga issue sa Philippines, not just in schools, like daghan kaayong issue ang Pilipinas. Usa pa nga dili dapat na kanang magkahavog issue is kani bitong naay pondo like gitagaan tag pondo para sa eskwelahan, para nindot taog kan. Hoy kay I believe ra ba sa saying nga kanang dili bitaw maka-function imong utok og maayo pag dili ka comfortable sa position or sa place nga Dili, in ka. Jud. For example, kuno be, eskwela ka, mata ka sa buntag, mata ka, ligo ka, make up ka, kaon ka, gaan kag baon si mong mama, gipangga kag maayo. Tas igabot nimo sa eskwelahan, wa kay lingkuranan. Diba? Hoy, ikaw Kapoy kaayo mo mata kag sayo sa buntag usa ka oras mangandag Lagi? ikaadto nimo sa eskwelahan hala imong make up napanos na Wala na kay- di paningot na kay wala joy electric pan imagine na Alimuot 40 kaayo sa Basic tanan. needs na biya ng electric fan biya. nya. Imagine na ha nga kanang sud sa classroom 50 sa 60 mo ka buok unya ang electric fan usa ra ka buok unya kana ba yung electric fan nga tag pila ra pila Uy, ra ang kanang electric fan ang kuno na mga kuan sa na PTA projects PTA na. projects Yeah. na diba dili na provided sa school. Pero ako be nga man mo nang utanan Ay, ako gani. sa buhaton na ako Ikaw. ganahan i-address. Ay, Be, oh. President ka. President Sige. ka, If president president ka, ano yung batan? Nadyo ko'y concerned jud sa nag-eskwela ko public school kaya ang mga CR baho jud kaayo tanan. Tinuod Diba? jud, tinuod. Like dili na lang ko ganahan mo inom og tubig kay dili ko ganahan jud mangihi. Sa CR di ka mo inom og tubig. Uy, Diba? makaihi sad ka. Unsa kong gaingon? Di ko ganahan mangihi. Ay, di ko ganahan inom. Kay para di ko makaihi. Diba? Pero like guys,
kailangan tagaan sa na natong pansin atong mga CR. Uy, dili lang kay mudawat nga norm na nga bako jud ang CR sa Gani. public. Usbon taw na nato nga batasan guys kay wala ko nag-against sa mga teachers ha, pero ang mga teachers lagi, limpyo lagi kayo ilang mga CR. Something Kumot fishy ilang gid mga- eh. Ay, it's not, dili sa tinanang nga fishy siguro. Pero kuan ba? Pero kuan ba kanang taga nilang pansin kay health concern mangguna sa mga bata. Pwede manggod sila magkasakit ana nya. Ang mga bata in town, what if gikuan ka gidismin ay kanang naglain imong tiyan. Diarrhea. Ako, basta maglain ba akong tiyan kay muli na lang ko. Dili jud ka Makak na mag-CR lang dira. ko, galabot ako ng ulo kay di jud ko ganahan mag-CR. Sagad tinuod jud ko. Oo, Dili jud diba? ka mag-CR jud. Kay basta mapresidente jud ko dapat ang CR sa kuan sa public schools nindot jud kay na. Budgetin na. O kailangan na ay bidet. Ay, stop. Ay, kakuan mo nang kanang Japanese nga inidoro nga magkuan-kuan ka. Pakwa. Mostorya kanang Open, clean, bitaw. may ano. Huy, nya mo bitaw nindot jud ko use tanon sa. Ngano lagi sa ubon schools humot ilang CR so. Gani. Nganong if kaya sa lain, nganong dili kaya sa tanano na lang ba? Like, pwede tanan, One for all, all please? for one na lang Murang ba? magmahal kayo ang sabon sa. Diba? Ganun pampahumot sa CR Pwede, bo. pwede apilo na sa pondo. Like, hello, pila to pondo gani? Again. 737 million pesos. Diba? Tagpila ang sabon. Ay, sabon. Town. Lagi, kanang mga, sana, room freshener pila, 100 ka pin. Di man siguro nakatandog na point 1 lang anang pila to again. Mura jud naglisod sila. Ay, humot kayo ang CR sa kanang mga anak sa maugurong kita nga mga taxpayers naglisod ta kay para Mag-suffer sila tayo. gani ang mas nindot og life Pero nato. chill sila ba? Chill. Maudi Nakita ay ang guro sa mag-suffer. sila ra siguro ang Filipinos nga dapat mag-matter. No? So, unsa dili na ko deserve malibang sa humot nga CR. And siguro, speaking of kanang inana, siguro kay dili nila i-fix ang kanijud nga issue kay wala man sila nakasuway ani nga problema, wala man sila naka-experience ani nga problem. So dili gid na Or dili nila i-fix kay i-fix man na nako if dili na nako. Kanang mga mga politician dadun ta mo sa CR sa public school ha Di para ba, makaibaw jud mo. Simuton mo na mo. Kay lisod jud kayo Kalibang mo dito dito. jud. Pas gilahon mo na mo dito nya awa magbarog ra mo Tanawon ta na inyong kaisog. Isog kay Diba? mo mahuhag Diba? kwarta ha pasi aron ta mo eskwela sa public school. Adto mo maghihap di mo mahuman to di nyo mahihap ang Yeah. kailangan ipon nila tanan pondo sa Pilipinas di na to sila pagawson dito mahuman. At nga jud na to sila. Adto ra mo dito. So kanang Let us read some comments kay murag daghan jud og ano ba daghang insights diri ba from different tao bidaw be kanay from Loisa Labaya Tariao. Sige. Yes, dapat na ajud mapriso mga bagag na lagot siya, di ba? baga jud na. Ato Gusto siya ibutang siya. sa isip nga parent ni siya na siya'y anak sa nag-school, di ba? Tapos ga-suffer po di ang anak. So, kanang valid ra nga masuko siya, di ba? Oo. Valid ra, oy. Dako kaayo mig tax bayran ati adet. Siya si ati adet, guys, siya. Dako kaayo mig bayran nga tax ati adet. Lain-lain ang name sa tax. But in return, dili na mo ma-feel asa punta padung ang tax. Much better unta if sa education mapunta. Swerte lang among anak kay naaman si daddy sa private school. Mao gani nagbayad og tax para unta makahelp sa unprivileged. Correct kaayo, di Sakto ba? jud. Nganong ang mga dato ha ni bayad jud na silang tax para makatabang sila sa mga dili kayo fortunate. Pero wala man guro sila natabangan. Ang tabangan na jud nila sa kay kaning mga politiko makakaon og lobster, ilang steak, kanang maka-travel sila around the world. Dapat kuan kanang ang kanang nga budget butang taw na sa pag-build og better infrastructure, pag-provide og kanang mga basic necessities, bisan pagpalit lang gud og chalk, dako na kayo nagtabang sa mga teachers. Lisod na jud kaayo kay nay mga kuan kanang kamo unsa yung mga insights? Ako ni magstorya ta about programs nga Ah, bias, di ba? Kita as BA.com students, bisag mic man lang. Yeah. Tag, Oo, diba? bitaw. Basic na. Uy, katong kuan, katong gi-interview na to, ningon siya nga wala sila kuan, wala sila laboratory. Diba? Film media major sila.
Pero Nya. wala sila yung laboratory. Film media major niya. Mao gyud ang pinaka-importante po diri. Ngano mag-offer man sila kanang inana nga kanang course di ay kung dili sila maka-provide Gani, diba? og kuon enough nga kanang support para nila, di ba? So para ninyo designer na ang kanang mga laing programs diyan nya di ninyo tagaag pansin Lagi, gyud. di ba? Kay, Dili fair ang kanang mga gamit, mga needs. Nasay usa sa kanang interview na to. Wala siya niingon nga against siya ni nga program pero sa iyang school makaingon jud siya nga favored jud ang nursing. bitaw, kabantay sa ko. Bitaw. Favored ang nursing sa ilang school niya. Ang kaning mga uban kanang programs dili kayo sila matagaag pansin. Ang mga nursing kay sila ilang own laboratories. So dili man good inana dapat kay fair man good dapat kay naa mong goy budget ana tungaan ta Diba? na nilag tarong. Ano ba? Kay nganong hatagan daghan nga classroom kani nga course niya. Diri nga course naghuot dili man in taw na sakto inana. Kay tanan program matters man Oo. gyud. Wala man jud dapat left behind, dili kay maingon ka nga ay kani nga kurso kay sayo na raman ni so dapat gamay ra nilang pundo diri. Dili dapat inana, dapat fair ta ninyo diri tanan, Dili nila i-limit dapat. Uy kay kanong nagbayad gud tog nagbayad. Sige lang kung balik nagbayad lagi mi lagi. Nung dumi na ninyo nagbayad. may jud mag-ang mi. ka ng mga tax para na sa isa ka specific nga program. Dili, di ba? So, Sunod, kung mag-inani man di ay ta, dapat inikabayan na tog tax, ilista na to para para ni sa siya. asa, Oh, kaning, kaning 5 na ko para ni sa nursing. kaning, kaning- sa kasingko, engineering. Oh, inana na lang dapat dapat sa kay kaning mga naglingkod, mura naman ni sila. Ay, sila ang nagdawat pero ang mga tao-taon sa eskwelahan kay naghuot, nagpangitag bangko, nagpangitag classroom, naglingkod na lang sa hagdanan para makaklase. Ay kay wa sila problema kay lang mga anak kay naman sa gawas sa nasod mag-eskwela, diba? di ba? Unya na sila dito nagskwela pero kabang mo kanang pride kaayo nila gani nga inani akong papa, inani akong mama pero ka-realize basad sila nga ang ilang papa, ang ilang mama, ang ilang tibuok pamilya nag-cause og kalisod sa mga estudyante sa Pilipinas. Anya, wait, na ako ikon, isa ka issue about siya sa school. Kana bitong, buta na to, scenario, kanang kita, hapit na malate sa eskwelahan. Unya, paspas kag ligo, paspas kag kaon na, dagan-dagan pa kaskuan, maka-face pa jud kag traffic, ana. Unya, kaning mga anak sa mga nang lingkod, kakita mo tong nigamit sila ambulance. Oo. Kay mo take sila sa exam, unya, malate na daw sila. Unya, kita ani nga, pag malate sa exam, dili na, wala, if inconsiderate ang professor, di ba? Dili na nakaka-take sa exam kay lagi as a student, you should be responsible enough to manage your time, to get onto the class within the oras nga gigive. Inana, pero ang kaning mga kuan lagi ko no, mga anak sa hayahay, bayot gagamit sila ambulance sakto ba dahil na? Pero kuan ba, speaking of transportation, kailangan sad guro tagaan na to ang mga students og kuan sa kanang free transportation ba? Kaya kanang mga school bus, di ba? Kay, Kay uban schools grabe dira nga na- na school bus anya wala ra gigamit. Oh, like dili pero grabe na tambay lang ra. jud ba kay wala sa kanang ganahan ko nga kuhaan ang income sa mga kanang drivers, sa mga jeepney drivers. Pero man good kay mga estudyante, dili man gud na sila kanang wala gud na sila nag-earn og kwarta. Gani, diba? Unya, kasag mostly sa ilang mga kwarta nga magasto kay mapunta man jud sa government kay of course we are all taxpayers. So kanang ta dapat nga kanang kwarta sa mga students nga kanang dili kayo dinagko ibutang na lang unta na sa makatabang sa ilaha. Uy, bisan na lag transportation para dili na lang sila maglisod og adto sa school. Inana Kay gani. basic needs naman pud good na good man dili man mahatag. Gani, kuan kaayo ba niya? Ini kaabot pa sa school kanang maglisod pagpangitag classroom. Diba? Kapoy kaayo. If magamit lang bitaw og tarong, nice kay sa feeling kay nakoy na watch nga video from somewhere nga platform ba. Tapos nice kay siya sa feeling kay isa siya ka farmer, unya iyang anak nag-school sa public school. Unya kato nga public school is ga provide sila og bus. So kato sila nga family or like kato mga tao dito nga area nga nag-school sa the same school, dili sila maproblema sa transportation nila. So ang akong gipangutana, if kaya sa usa ka kato nga eskwelahan buhaton ang inato, nganong dili kaya sa uban, di ba? Dili man sa dili kaya, dili lang nila ganahan buhaton. Okay. Mag-read tag comments. Naapod ni si Ninyo Kyle Tapdasan Hermogenes.
Ana siya. Also sa OJT be, some students gani dili ka hands-on because of lack of training Yeah, ground. speaking of OGT, ako kay nabutang siya ko sa OGT nga. Grabe gid ba? Grabe jud ang Grabe jud. Grabe jud like Grabe dili jud jud. ako makita ang sakto jud nga wag kay grabe jud siya like kadto siya kay dapat dapat sa mo school kay dapat jud kanang nindot ang ilang pagkuan sa OGT ba. Kay mo biya na nagkuan biya ta kanang murag silbi ato ana biya ning tawag ana experience nato di ba for our kuan na for our nanatay knowledge ka college pero if dili sila maka kanang hatag o kanang tarong nga gamit ani or tarong nga kanang trabaho nga ilang ma-experience sa ilang mga kanang ilang mga students unsaon man pagka-gain og experience di ba? O kuan kayo siya be, it's very kanang bati kay siya kay mag-expect gani sila nga inikahatag nila inikahatod nila nato sa atong training grounds. They expect us to do well when in fact we were taught to not kanang perform well kay dili man ta nila matudloan og tarong kay unsa man ilang itudlo nila kung kuwang-kuwang ang mga materials. And speaking of kuwang-kuwang, ang pangutana asa magina pa dong atong kwarta? Mao nangutana si RV Villamil. Cause wa siya nangutana niingon de siya. Cause they have budget man ati adet. Ang public school kay gi-corrupt man ang budget. Diba? Very Diba? sad yun. Like makabawta like daghan yun og corrupt sa Pilipinas. Pero nganong kurapon pa man gyud pati ay like speaking of corruption dili gid na maayo di ba? Unya nganong kurapon pa man gyud ang budget nga para sa eskwelahan. Di ba like para sa eskwelahan which means para sa tong future. Kaya eskwela gud ta para sa tong future to make the world better, to make the Philippines better, di ba? Unya, kurapon ganahan sila mulambo ang Pilipinas, bro. Sila, gabuhat sila og mga butang nga inana, di ba? Kabaw mo, while naminaw ko, nag-reflect ko sa atong mga gipang storyaan ganina. Sige, storya-storya balik. Nganong dili nila i-improve, nganong dili nila buhaton ni kung kaya sa uban. Naka-realize na ko nganong dili nila buhaton. Ano naman? Because they are afraid to educate the voters. Diba? Yeah. Kita nga mga Para students. sila ang Gihapon ang naagihapon ana. sa power. They Ano are sila? afraid to educate the citizens kay para ilara gihapon mabitaw ng rampant kayo ang political dynasties. Bito! Nga murag ila na lang naghimo business. Same, like hindi na lang nila tagaan ang other tao og chance to like naa naman good. Naa na gyud on tatay. 'Di ba? Like naa na gyud chance ang Philippines mulambo. Pero wala lang yun. Ang mga tao kay nagpadala man sad good Diba? sila sa if only makakanta lang ko sa unsay kanta nga nasa kong utok, di ba? Pero di man pwede. So, ako na lang ni. Di ba? Sige, i-chat na lang na. Chat mo na yan. lang taon niya. Chat na lang. PM mo ni Ayeesh daan kung Kay kantahan curious ta mo mo. sa oh. kanta. Kung Kaya curious ang- mo sa kanta. Ang tinuod man gid wala jay corruption if wala po'y voters ba nga mo. Di, Mapadala gani. Ako, I personally believe nga dili ta maka-blame sa voters. Kay ilaha man kung gamiton ang poverty as a way to manipulate the people. Kay kabalo man sila, sibling na nato sila. Sige, I will give you 20 pesos rice. 'Di ba? Using poverty as a tool to help you gain vote. Nya, di man siya sakto. Pero at the same time, we cannot blame the people because that is the only hope they can see. Yeah. Pero if only people are kanang educated yun Oh, ba as in Mo ni scared ang mga Mga gani, they are scared to educate the people. So, ang kanang, the government should increase the education budget and stop being corrupt, diba? Because, why? Ano man, Kira? karmahon sila bayot. Karmahon yun Ay, sila mutuwa na bayot. pa na sila karma. Feel ko wala na, be. Murag, Wala na sila karma. piyungan na lang na siguro. nila ang karma, be. Nya. Katog-katog na lang guro na nila. Diba? Di, So- dako man og ano. Onya, kanang, ikaw, Keira, katong napaka sa public schools, kanang, unsay pinaka-worst dyan ni mo nga, makaingon dyan ka nga, grabe nga na, ani, uy, kanang makaana dyan ka. Over naman sa ass. Steffi. Kaan, sa ganito. ikaw, be. Kuan, ang overgid na ko na experience. Kuan, nag-junior, imagine nag-junior high ko sa kanang private school. Unya, mamrag na culture shock ko ba? Pag-abot na ako, pag grade 11 ako, na ito kong public school first sem. Unya, ang ano nila dito is, galak gid sila. Imagine murag, akong gi-ano ato, gi-take nga, what do you call that one? Strand. A strand is ABM. Tapos, kanang ang ABM is daghan siya og students nga ni
ni apply ato. So ang kaming ABM ato around I think 40 something, 40 to 50 anana. And then ang school setting is ibutang na to ibutang na to inani kadak di ba? Kamo na visualize tanawa di ba? Kagumay ani nga room. Nani unya ang mga napagod na teachers table. Unya, mind you ha, katong isa ka classroom, kay divided to siya sa tulo ka maestra. Tulo ka maestra ga-share sa classroom, nga naa dito magklase ang mga estudyante. Tulo ka maestra. Tulo ka maestra, isa diri, tapos isa sa front. Unya, So sila collab sila. wala feel giving collaboration. And, kanang students atong nga, unya, ang hardest kid na ko ato kay, kada bitong alimuot kay niya, dili ko dyan makaka-function sa school. Like, I wanna do well, but I can't because it's so very init niya. Kanang galak o of course, if wala tayo hangin ba yun, kay magtipok na ang baho ba niya, murag, dili man gud ni siya kausaran ay sabo. Mar siya, kanang, what do you call that one? Kanang repetitive ba? Everyday na ko siya, man na nasa habit. Ay, yun sana. PM na lang, PM. Sige, chat na lang na. Basta everyday na siya. Diba? Unsa tay mong gingon ganina nga kanang dili mo function imong brain well kay tungod ana inana ka problems diha sa classroom. Kanang unsay pangalan na nakalimot na lang ko sa akong ingon. Chat. Pero kanang ay ikaw sabi i-try sana ko remember. Ako. Katong imong gingon katong question nimo di ba katong unsay worst nako nga na ano sa public school. Ako public school mingid ko since elam hantod high school di ba. Sino balik-balik ana. Lagi. Kaya ang pinaka worst gyud kay naa jud time nga kato nakakasar itong balita nga gabi kay kainit jud sa Pilipinas. Heat index. Kami ato kay permi may paulion. Kay wala may kanang saktong electric fan niya. If kanang grabe kay kainit niya, wala electric fan sila ang mga estudyante takaba mo kuya pa mo sa nadarang mga estudyante di ba? So kami ato permi wala mi katarong mag-discuss ato permi kay permi mamisayo pa ulion. Kay lagi init kaayo niya wala mi electric fan niya. Electric fan basic needs na gyud kay na, di ba? Sige, kalma Yeah, lang. fight me. Lagot na siya, me. patay one diba? Which leads to kanang ma-affect yun atong learning, diba? Pag nag-lack gani ang isa ka school og infrastructure, ibuta na to basic necessities. Pag nag-lack gani ang isa ka classroom or isa ka school ana, diba maapektuhan yun ta students, dili ta ka function. So, if dili ta ka function, maapektuhan na tong grado. Pag maapektuhan na tong grado, mahagbong ta. Pag mahagbong ta, wala na tayo manindot ka trabaho. Pag wala tayo nindot matrabaho, maato ta sa poverty. Tapos pag mag-suffer ta till death. Kaya numdum na jud ko sa akong ingon, di ba? Naingon siya nga. Hindi ka ka-function well tungkol sa mga problems nga ma-encounter nimo sa classroom. I came across sa mga posts sa mga teachers nga na sila ay ganahan i-address nga mga students kuno karon dili let's just say they are kanang functionally illiterate nga makasuwat sila, makado sila math, they can read but they cannot comprehend. Di ba? Ma-worry sila nga kanang dili ang mga students ron dili nakabalo mo buhat og basic sentence structure, dili nakabalo mo answer og basic math. Pero sorry ko mag-bash ninyo guys kay I can understand. Pero kanang akong insight lang jud ani no kay if that is the kanang issue they want to address, they should also address ang kuan manggod ang competency manggod sa Philippine education is very kanang bati jud ba. So dapat we should focus more jud, dili jud na nato i-left behind kay the youth is the future of this nation. Yeah, well said. Wisdom. Pakpak. Ay, Karon mag-shout out to tayo. Shout out sige be, kinsa may Yes. magpa-shout out be. Drop na ba sa yung name, Be, shout out ko ni Koan, ni Cooksy, ni Jerski, ni Koan, ni Tintin, nila Jandy, nilang Sisi, nilang Carlin, akong mga cousins tanan sa mga wala na ko man mention akong igsuon, si Matmat, ikaw insay mong Koan shout out. Shout out sa kong mama nga nasa Manila watching from Manila, and shout out sa kong papa. He's a really big fan ani nga kanang company Sunstar, like fan gid akong papa og Sunstar. And shout out sa akong sister Fresh and Tish and every sister in the world. Ay, wala. Shout out po sa akong parents. Sige, ikaw. Shout out, wait lang ko pa gani. Shout out po di ay sa akong boyfriend nga si James Miguel. Kasi
ako kayong shout out pud ko sa akong family po, sa akong mama, sa akong papa, pero wala sila naka-watch aning live kay di sila kabalong navigate og cellphone. Ako sa ko sure kung nagtanaw Sila ko kabalong gini magtanaw kanon. og live niya akong mga friends. Tanan friends nako and Shout out tanan ninyo, loved ones guys. nako. And yan, Shout out sa mga watchers nato si Kini. Loisa Labaya Taryaw, hi Yaya. Salamat sa mga allowance. yeah, hi Donna Serata or Little Tomboy. Kinsa pa? Kani, gito man ni. Si Jersky na. Isa mo na. Jersky. Si Andrew. Andrew. Chris, Danza. Sige, Okay. Shout out. Shout out ni... Kinsa pa man? Di ko kabasa. Ay, sorry. Shout out kang akong tati, shout out sa akong tati. Kamo kinsa pa mo yung makit-an diha. Shout out po siguro nagtanaw guro akong kasi na pero lang kabalo if di lang guro makita. Sige, chat dira. na to be kung nitanaw ba dyan na. So, Chat shout right out now? sa akong cousin nga si Ate Critalyn Data, ate Journaliza Estrella nga. Very, very supportive yun since day one. I love you. Pak. So, Salamat sa pagtapos sa pagtanaw sa among episode today, guys. And we hope nga suportaan gyapon mi ninyo sa among mga sunod na episode. And guys, we are not perfect but we are eager to make progress. this is Campus Chronicles kasi natian sa mga tinunan. However, we have a few let's just have a little recap. Yeah, recap. Para Gamay lang, remember na gamay itong mga storyaan na to diri kay sa may point sa itong pagpaminaw diri kung kalimtan na nato yung kahuman ba? Diba? Sige, Na ikaw para Keira bang- be, your final insight about this whole podcast. Nga dapat syud ang mga eskwelahan syud kay complete gyud ang mga facilities, mga infrastructures. Be spelling. INFRASTURE. Kasi, nga lang word na question mark. Gani. Wala may question mark sa spelling siguro? Mo na syud sige, ni, be. mo na syud ni siguro hinungdan sa kanang mga Lack dili of- the lack diba? of Dili basic ka ba mo necessities, spell. diba? So, more gid na ang highlight to gid ani gid nga podcast is to wake people up nga kanang some students are struggling because of this problem nga unending kaayo, diba? Nga never gyud nga na-resolve. Yes, sige ikaw. Akong insight ani is we're talking about the Philippine public school lack of infrastructures, 'di ba? So ang ako lang yung gustong ipahatod sa mga viewers nato is we should demand for the tax that we are paying. Yeah. Kay we deserve more. We deserve a lot better than we We deserve the best. yeah, we deserve the best. Kasi tago na dili ta dapat mga We don't settle for less. Oh. Don't settle for less, not Guys. only in love, but also here sa atong situation sa Pilipinas, Yeah. guys. Let's not settle for less. So, let's always remember that everything is political and staying silent is just saying, and staying silent is kanang allowing yourself to continue living in poverty and not wanting a better future. So, it is very important that we speak our voices. Let us amplify our concerns. Kay kung naglisod ta, naa pa siguro'y mas naglisod nato. Especially, natin wala na mention. Kana ganing mga public schools sa mga provinces. Oh yeah, samot na sila. No? Samot na sila Diba? siguro We should pay sa... attention to Grabe them. sila, Jay. grabe Nakabaw sila ka, kakuan, nakoy wala nakitaan. struggle dito Diba? ba? Nakoy nakitaan mga TikToks. Uhilo, ang mga estudyante town kay kanang tagaan na lang sila sudan silang teachers. Wala sila chanilas pod. So, I saw that. tagaan sa guro na to. Documentation ba? Tabangan sa siguro nato sila. Uy, kay health and wellness is very important. Jud. Yes. And to think nga, kato nga budget is dili to siya gikan sa tax, kundi sa money sa koan. Okay, sige Okay. guys. So, wala na idungag? Wala na. Wala na. Okay. So, this is Campus Chronicles, kasanatian sa mga tinunan. Every Wednesday at 3 p.m. live here at Sunstar Cebu page. Once again, I am Mary Bernadette Labaya together with I am Ayeesh Daan. And I am Keira Valerie Garrido. Junior Journals! Amping mo kanunay o daghang salamat! Hey, sorry.